Aksyon Balita! Ronly ni sir, Ronly. Update lang ta sir kining kumusta ang ato ang sitwasyon diha ron sa tubig baha. Sukad ganiya sir nga nahibal-an nato nga may baha diha sir. Oras kapin, musta diha sir? Sir, pagkakaroon sir, pagkakaroon sa sir, pasabol mga alas 6 sir, pasabol na ato ang dalan sir. Ganina ang mga alas 3 kapin sir, di dito maagi sir kay tungod taas ang baha sir sa Suba o sa kuan kining diri sa parte ris Bulisong magtaas po diya yung mga alas 6 siguro alas 3 kapin ana di sir ang kuan nato sir ang tubig sir. Sa inyong patrolya ka anang mga oras ha sir, lukop sa ato arang National Highway ang nato ang nalantawan sir sa ato ang personalized pulisan sa Manuyod. Amo pong gitan-aw dito sa Barangay Tupas sir, noon dito sa Tupas nangasada ra tong mga tubig pero di kay lalom sir. So ang natab-an nato sir kani ra sa Barangay Suba sir kay tungod nga ni action siya og luwak sir ba. Unya ang atong kuan sir ang local chief executive sir, on the ground sa atong panahon na sir, Purasaha sir. So sir, sa pagkaroon sir, pila ka barangay ang atong inisyal nga kanabang apektado gyud sa tubig baha? Pagkakaroon sir atong nasuta sir kani ra yung barangay kuan sir, ang atong nakita diri sir kaning barangay Suba sir kaning highway gyud sir. Pero wala pa tay reported karon sir nga katong mga sa 27 barangay wala pa tay reported diri ubang barangay sir o naapektahan ba ang mga bukid o katong di sa Langilanon wa pa na mga panser kay diri amo giuna ang highway sir para ma-guide ang mga sakyanan sir ba. So sir, kining kumusta sa Barangay Suba wa ba tay mga apektado nga mga kinahanglan gyud ato ilibkas paingon sa ato ang mga safe area labi na sa ato ang gymnasium ato ang presidentes Barangay Suba kay mo man sayod ba nga mo man unang may baha diha sir? Wala ra man noon sir, okay ra man noon sir kay ang tubig ra sir murag taga lapaw sa tuhod ra sir ang kuan ra gyud sir. Ang problema lang gyud sir mga sakyanan sir kay tungod nga na mga magagmay sakyanan, maglisod sila agi tungod nga mosulod man sila ang sakyanan guna. So og kabayan ra sa mga residente sir, sudlan gyud sila sa ilahang mga balay nila, limpyo ra pud sila ro balik sir, kaduhang limpyo sir. Dito gid sa bukid gikan sir kay kuan man sir kusog naman kaayo kunya ang atong basin ang kanal nato sir na puno na pud og danlak kay niaging adlaw sir ni baha na po ni sir so wala rin kuan to makuha patong danlak ato sundan na po so ginahinay bitog limpyo sa atong local government reserve pero ibigay maapa siguro munang bahag usob ni awas na po. Sir nya ang atong alas 8:24 sa oras karon sir, kumusta to ang dagan sa ato ang mga biyahedor from north and southbound area sir? Labi na ito gagmay na to nga mga sakyanan labi na mga motor. Pasabol na karon sir, wala problema sir, amo nang gigay kan ato ay ang patrollers karon dito na kuman sa traffic nato sir. Nakasulod na sila sir. Ano problema sir? Okay, so sir, imuang assessment ni sir, unsa man ni kinahanglan gid para gyapon nga ato ang mabantayan gyapon hindi kadit abwas sa kwan sa ato ang sitwasyon. Kinahanglan gid sir sa ato ko anong sir kay kining sa yung ulan sir, di nato mabantayan baha so magbantay-bantay kita sir kay kinahanglan jud nga ang atong kuan atong mga katawhan jud mo tabang jud in kaso may kanal nga daghang mga lapok or kanang mga clog nga mga kahoy ato jud kuwaon aron dili mo bansaka sa kasada sir kung ganitong importante nga pagtutos katawhan sir ngay tagtabang nila sir labi na katong duol anang area nga kanal nga mo dali kay mo clog dayon ug nay mga lupin mga basura sir. Okay, so karon sir, ato ang lihok usag ato ang kapulisan karon sa pagpatrolya nining gato taligsik ug gabunok ning ulan gabi continue ra gyapon sila ron sir tuwa sa ground ang atong patrollers karon sir gabunitor sa area o asa dapitong na problema kay haron ma-report nila sa local sir o kuwaon dito mga danlak karon way mga aksidente sir so continue ra sila sir on the ground sila ron ang atong hipi karon sir tuwa sa ground ron sir ato sila naglakaw sila pero pinabalik sa kusina
So puli karong taon-taon sir, maanabi mo to sir. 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 Kasi ma-update na sir. Sa ngalan sa ato ang hipi na to sir, imong panawagan sir o kisa. Police Major GP Dagami sir. Mm. Si Pens Palitoni sir sa Manhoy Police Station sir. Ay, ikaw din sir, no? Sir, kining imuhang panawagan sir sa ato ang Manhoy Ranon, nga residente, labi na katong mga nas kabukiran o blackbin sa Suba sir. Mensahe lang na po sa mga katawan sa manuyod nun nga kita mag-amping kanunay, labi na karon nga ulan-ulan, tubig siyang bantayan in kaso og mubaha, di na to malikayan kusog ang baha, kinanglan nga mo evacuate lang ta parang malikayan ng disgrasya sir. Oro din na sir, pinaka-importante tira sa pagtugalingon. Aron ang mga gamit pagkita na sir. Okay, salamat kay sir sa PNP Manhoy sir. Salamat kay sir sa imuhang Sir, salamat po kay sir. Salamat kay tawag sir. Okay, sir. Okay. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.